Hello guys, good morning. Aning time ma guys na ako sa may bye-bye. Gasubay-subay ko aning hunasan guys, taghuat pod nga maabot akong bana. Ug mao ni akong nakita guys. Ang maanindot nga porma sa baybayon guys. Naanis tabok sa suba. Dapit na sa merkado guys. Doon sa slaughter naani dinhing dapita. Punas kaadyo ang dagat o atong makita guys. Manindot ang panahon. Murag na naparila na ni dapit ani guys, wa na kaadyoy dagat. Tuwa nagdagat sa unahan guys oh, atong makita. Ay, gud ka kaya nakadawat na magkag-is-is. Ha? Murag mao na matingali na oh. Nang nuan. Si Aladdin na. Si Aladdin naman tingali nang niabot. Oo, Alan. Busog mo muna. Busog po. Nabuntag ko. Lagi ko. Pangusog ko ni mga cellphone. Dami ko ng cellphone na di kabuangan ng mga tao. Nagtelepono, gidanas mga tao. Bisag kami ang bata. Mukuan po. Ano mo eh. Ano mo? Mga tabad din na kwarta. Kabusog ko mo. Kakaon nino na kwarta. Panguso ni mga cellphone. Wad na ko na amo yung cellphone. Away na itong cellphone pero nag-ilog-ilog. Radyo ba ko nga? Oh, wala. Mura ko di radyo pagkana. Radyo. Guys, radyo ko na ni guys oh. Ni si Sayong eh. Wa ka manak sa gabi din oh. Ang awa ni sumong kuan. Ang ato pandira kay klaro. Report, ano na ah? Wala wala mo. So, jam rin yan. So, Kini mga timbangan kay hindi magkabarihan sa tipuan. Ano mo kung nag-ubar na? Uy, kaya sa'yo uwang magkagrabo ni mga isda. Oy, di pareha timbangan, sa tipo na. Nausawan mo na nga. Oh, magtimbang at tubuan. Sabi na. kanan. Uno ito, one tripod. Wala tripod, ha? Wala tripod na na.
134. Ano lang? Ang mga atlet mo, abot mo kung hapon di ay. Ano mo? Ano? Eh, doon man, diba? Tunga lang. Provincial mo. Ito. Tunga. Tunga. Bebe, ang tunga mo. Ito, isa na yung kay. Oo. Ito, ipin. Alam. Usikan gamay. Usikan gamay ra ba? Ha? Barakuda. Ay. Berkuda sa tingan, anak ba? Ha? Ay. Dapat awal. Ay nga. Ay, turn. Barakuda. Hindi, mag-berkuda eh. Kapil ba ito nito? Kuhaan na o. Kailan man na? 2 kilo? Dua. Oh. Ano naman? Kilo na. Kilo ba? Papatong. Ito. Paginan siya papatong. Uy, ito muna. Tabi na. Kayo? Kira-kira teh. Ilang kilo to? Ate magkakuha na. Kasayong ka ng osa. Kira yan. 1 kilo lang eh. Isa ka na, isa ko na yan. O, ka na na. Osa. Usa na. Aling na. Osa pod lang eh. Sila man Isa na. po, oo. Isa po. Ayun. Kaya to junior ito ko. Kana, pila man na. Pila ni siya. Ano na to? Wa kuno tripod, samra awa na dai. Kuno tres. Kuno tres an. Wala mo ko sa kilo niya. May tira. Aw no ipi. Imo lang man ni dai. Asa man iton? Ato naman. Baylo na magtuwas ka ha. Ha? Pila na da. Miligram ka na.
Wala kilo. Wara. Pila na siya. Ko anak siya. Pila to ton? Pila to kuha ni mo na? 280 kilo. Ay, ako ni ilang man. Kung ito yung minus 28. Kining sa? Oh, Ano na? minus 28. Kay ang 280 ko ang 28. Yun na naman litra dia. Sige kay. To porque to ha, weekend. Hindi mo 28 sa siya to. Ah, 28 to 260 to? Ito 80 man. 80 man. 80. Ito may kaon. Di ko ano do 240. Oh. 280. So isi may nusyo. Naisip ko na na. Kamu. Betul, kamu kan sebut kita tahun. Kunin mo. 50 sa kwag. Eta kwag. Ginoo. Ito 52. Ano? 1/4 o sa 55. Gusti mo tam na ako. Hapit na mo 2 kilos na yung. Uno 8 9. Nailuna na ka anak yung? Okay, Nanay imo? ono bigyan naman eh.